mga syudad alang sa mga Levita. Samtang didto si Moises sa kapatagan sa Moab daplin sa Suba sa Jordan at bang sa Jericho giingnan siya sa Ginoo. Sugoa ang katawhan sa Israel nga hatagan nila ang mga Levita ug mga syudad ug mga pasibsibanan duol sa maong mga syudad gikan sa yuta nga mahimong ilang bahin. Ang mga syudad, ilang puy-an ug ang mga pasibsibanan alang sa ilang mga kahayopan. Ang mga pasibsibanan nga inyong ihatag kanila kinahanglan nga may gilapdon nga 450 ka metros gikan sa paril sa syudad. Sa dapit sa sidlakan, pagsukod kamog 900 ka metros gawas sa syudad ingon man sa kasadpan, sa habagatan og amihanan aron mataliwad-an niini ang syudad. Mao kini ang ilang pasibsibanan. Ang unom ka syudad nga inyong ihatag sa mga Levita, mao'y mga syudad nga dalang panan alang niadtong makapatay og tawo nga dili tinuyo. Hatagi pagayod silag dugang nga 42 ka syudad aron mahimong 28 ka syudad ang maangkon nila lakip ang mga pasibsibanan niini. Ang gidaghanon sa mga syudad nga inyong ihatag sa mga Levita mag-agad sa gidakon sa yuta nga mahimong bahin sa maong banay. Ang banay nga dakog bahin kinahanglang mohatag og daghan ug ang diutay mohatag usab og pipila lamang ka syudad. Ang mga syudad nga dalang panan unya giingnan sa Ginoo si Moises, sultihi ang katawhan sa Israel nga kon makatabok na sila sa suba sa Jordan, kinahanglan nga maggahin silag mga syudad nga dalang panan alang niadtong makapatay nga dili tinuyo. Adto niini dangop ang makapatay aron dili siya patyon sa buot manimalos kaniya sa dili pa siya hukman sa katawhan diha sa usa ka tigom. Kinahanglang unom ka syudad nga dalang panan ang igahin ninyo. Igahin ninyo ang tulo ka syudad tabok sa Jordan ug tulo usab ka syudad sa Kanaan, ingon nga mga syudad nga dalang panan. Kining mga syudara dalang panan sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga motipon kaninyo. Dalang panan kini niadtong tawo nga makapatay nga wala tuyoa. Apan kadtong makapatay ginamit ang puthawng hinagiban, mamumuno siya busa kinahanglang patsyon. Ug kon gilabay bato ang usa ka tawo ug unya namatay, isipong mamumuno ang naglabay kaniyag bato ug kinahanglang patsyon. O kon ang usa ka tawo gibunalag kahoy ug namatay, ang nagbunal kaniya isipong mamumuno og kinahanglang patsyon. Ang buot manimalos kaniya makahimo sa pagpatay kaniya kung siya iyang ikatagbo sa dalan. Ug kon ang usa ka tawo gidumtan og gidunggab o gibangkaw o gipana o gibanhigan sa nagdumot kaniya, ug mamatay siya o kung tungod sa kasilag, gisumbag siya sa nagdumot kaniya, ug namatay siya isipon nga mamumuno ang nagpatay kaniya, ug mahimong patyon siya sa buot manimalos kaniya kung siya iyang ikatagbo. Apan kung sakalit makadunggab ang usa ka tawo og tawo nga dili niya kaaway o nakalabay kaniyag bisag unsa nga wala tuyoa o nakaigo siyag tawo sa bato nga iyang gilabay nga dili tinuyo. Bisag dili niya kaaway og namatay ang maong tawo, magtigom ang katawhan og hukman nila ang tawong nakapatay ug ang buot manimalos kaniya sumala niining mga lagdaa. Ug luwason sa katawhan nga nagtigom, ang tawong nakapatay nga dili tinuyoan gikan sa buot manimalos kanya ug ibalik siya sa syudad nga iyang gidangpan hangtod nga mamatay ang pangulong pari nga gidihogag balaan nga lana. Apan kon mogawas ang tawo sa syudad nga iyang gidangpan ug ikahibalag siya og patyon sa buot manimalos kaniya, dili na isipon nga sala ang pagpatay kaniya. Kay kinahanglan gayod nga ang modangop sa syudad nga dalang panandili mo gawas sa syudad samtang buhi pa ang pangulong pari. Apan kon mamatay na ang pangulong pari makapauli na siya sa ila. Mao kini ang mga lagda nga kinahanglang tamdon sa tanan ninyong kaliwatan diha sa inyong mga gipuy-an. Kung makapatay ang usa ka tawo, ang silot nga kamatayon kinahanglang ipasikad sa mga kamatuoran nga gipahayag sa mga saksi. Dili mahimong patsyon ng tawo, pinasikad sa pagpamatuod sa usa lamang kasaksi. Ayaw pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa mamumuno kon sad-an siya, kun dili patya gayod siya. Ayaw usab pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa tawong midangop sa syudad nga dalang panan aron nga mopauli, siya sa ila sa dili pamamatay ang pangulong pari. Ayaw hugaw-hugawi ang inyong nasod sa ingon nga paagi. Dili mahugasan ang sala tungod sa dugo nga miagas kun dili ang dugo sa nakapatay mao ang paagason. Ayaw hugaw-hugawi ang nasod diin kamo nagpuyo kay ako, ang Ginoo nagpuyo sa taliwala sa katawhan sa Israel.